Maayong hapon kaninyong tanan. So karong adlaw na ata mismo dinhi sa Sitio Yohico no tungod kay gipasugdan na gyud sa atuang punong barangay kauban ang barangay council ang ilahang farm to market road dinhi mismo gikan sa Yohico hangtod sa Kulapo River no. Kini nga bako nga gamit mao kini ang sa paglingkod pa lang sa atuang punong barangay mao kini ang nasabutan no nga giuna gyud niya pag-purchase no sa barangay Marilog Proper aron magamit kini nga bako para sa mga sitio-sitio nga nagkinahanglan og kining farm to market road mao ni nga una nga proposal nga proyekto ni punong barangay ang bako yun no para magamit sa mga sitio-sitio. Kini nga bako budget kini sa barangay Marilog Proper aron nga ang katong nagkinahanglan og kining mga farm to market road makuan yun no mabuldusan yun og mahimuan sila og kining farm to market road. Busa mapasalamatan kaayo mga katawhan kung nakita ninyo ana sila karon diha no nagtapok no mapasalamatan kaayo tungod kay ang kining farm to market road dugay-dugay jud kini pila na katuig nga ilahang pangandoy no aron nga mabuldusan dinhi pero karon pa gyud nga tuig nga nabuldos no. So ang mga tao niini ko kay og kalipay kay ang ilahang mga motor pwede na daw makasulod dinhi paingon sa ilahang farm. Ug kini nga farm to market road mga katimswa medyo taas-taas kini no nasa 1,005 meters. So murag bali 1,005 kilometers. So taas-taas gyud ay kini nga farm to market road nga agianan sa ilahang mga produkto pagawas. Ug kini nga kuan agianan nga farm to market road mga katimswa mao ni among agianan sa unang panahon no nga gagmay pamigikan sa mga bus paingon og kining Kulapo pagawas sa Yohico mao pa ni among agianan sa unang nga mokarga mi og kining sapling tabla no ka-experience gid ko diri og unsa gyud pud ni kalisod no labi na og kining mo ulan. Grabe kalisod ni ining dalana gyud bisan pa og kining adunay kining kabayo o kining kabaw kung magkarga og mga produkto mga tumbag gyud sila matumbaw nya moy hinungdan sa mao nga kuan mo hinungdan sa mao nga mga gulay o mga produkto nga mga reject paingon sa gawasod mo na nga barato na lang kaayo ang palit niini. So karon papasalamaton kaayo labi na ang lumulupyo sa Yohico ug sa Kulapo River no kay daghan-daghan mo gyud ang mga tawo sa Kulapo River nga aduna poy mga kuan kining mga produkto nga ipagawas nila. So mapasalamaton kaayo sila kauban ng ako ang mga kaparintihan diha nga mapasalamaton usab no mga lumpipi family no mga adlawan family na apod gyud diha sa Kulapo nagpuyo. So mapasalamaton pud usab sila nga na prior gyud kini sa atuang punong barangay kauban atong mga barangay council ug mapasalamaton usab sila no nga sa paglingkod sa atuang punong barangay nga una gyud nila nasabutan sa pagpalit og purchase gamit ang kwarta sa barangay Marilog Proper ang kining nga bako tungod kay dako gyud kini katabang para sa mga nagkalisod-lisod nga mga farm to market road sa kada sitio. So dili lang kini nga ko sitio Yohico ang nabuldusan pa medyo ubay-ubay na gyud no ang nangabuldusan na no ang katukutob ato nga nakinahanglan sa una og kining farm to market road karon hapit na mahurot-hurot ang mga sitio sa pagbuldos no gamit ang barangay gamit ang bako sa barangay Marilog Proper. So una nga mapasalamaton kaayo ang mga lumulupyo sa kada sitio tungod kay naplanuhan gyud kini sa punong barangay no nga unahon sa pag-purchase ang kini nga bako para sa mga sitio-sitio gamit ang kini nga kwarta sa barangay Marilog Proper. So karong adlaw gisurvey kini o gihawanan kini sa ato ang mga lumulupyo po dinhi sa kuan Kulapo paingon og river aron nga diretso na ang kining pagbuldos ni ini o pamutlon tong mga kahoy nga nasa kilid-kilid aron nga diretso na ang pagbuldos ni ini og diretso na lang pud ang kining direct gud siya og kining kabuldos dili na magsige putol-putol pagkahoy. So gitabangan kini sa mga lumulupyo nga hinluan na lang ang kilid-kilid aron nga diretso ang pagbuldos ni. Gusto sa atuang punong barangay nga ang inyong mga pag-ampo dili hunungon no para sa sunod aning hope nga magrabahan ni siya o niya human mabudgetan kini og kining concreting no. Ang inyong mga pag-ampo ang dakong tabang aron nga kini nga makuanan kini og kining concrete og masiminto gid kini nga farm to market road. So daghan kayong salamat sa inyong full support kini ang inyong biyaheng Team Swam no nagpadayon sa pagserbisyo sa nagkinahanglan sa mga sitio-sitio o padayon ta sa mga pag-ampo kanunay aron ang mga blessings magsunod-sunod sa barangay Marilog Proper. Daghan kayong salamat.